Ago. Peter undang ba kay sakit ka na sa ulo kay ulo mauna. Kahiyag ulo oy. Hilas kay ba? Kaninday. Karon ada nagbayad. Ito daw nabayaran gahapon. Oy, ang chinilas oh, malayong naglalakbay. Malayang naglalakbay. Tama mo, pangamatay ka na. Kamatay tayo, ako na. Ay, ikaw na. Ikapoy ko, ikaw na. Tama mo. Pangamatay. Dali. Isa. Pangamatay ko eh. Oh, le. Pakaila. Di pa kaog po si Mimo eh. Ba, yang gigulitan. Gigulitan niya. Nakang kwarta no. Naliprityo na mo gibutasan. Nakayang 20 ako. Liter. 20 ka papel. Dire, ter. Tinagjis. 15 ragoro. 20 eh. Ter. 20 lagi. Ano ba? Peter. Peter, ayaw ko guniti og mahulog mo ha kay pangbalian jud mo. Una-una ang cellphone lang jud. Ay, ako kailan ko mabasa ko ang cellphone kay ug na ni mahulog guba ra ba jud ni diretso. Pwede ni waterproof. Pangamatay. Baba. Ago. Peter undang ba kay sakit ka na sa ulo kay ulo mauna. Kahiyag ulo oy. Hilas kay ba? Kaninday. Gana mo. Yakog na. 1. Landong sister. 2. 3. Bro. 5. Nakop. Ha? Nakop. Sana unanay lawasay. Unanay. Tubig ra, tubig ay ra. Wa mo way labot diri mo eh. Unya. Kaya naman. Kapoy ay. Yan magbola sa kumapula. Wala. Unya. Wala lagi apilay diri enta. Pero tubig. Dito ambag na mer. Balag sa babaw basta tubig.
Deh, ang kwarta rin nara ni mo day. Ha? Naligo naman ko. Kita na natin, bebe. Pila? Ikaw na? Yan lang sukli day, bilin ra. Ah, waday labutay sa kan. Ali diyan. Kinsa na? Peter ra. Peter. Peter na. Yo. Sa inyo ha. Mo toy baliko na to dito day. Stot. Pet. Kaya ako mas lang gingnan ganina pero ingon sila diri ra daw kay naa preting naaha oy. Oh, di ila daw sila o din. Ikaw ray paigit. Mura sila dito naog. Dakpan. Dakpan pet wala. Pet. Ka ni Peter kapuya wud mangitag dakpon oy. Dito sa ubos palibang day. So karon guys, mabalhin ta pikas suba kay ano, init kay didto ganina ilang giliguan. Balhin ta pikas. Kay dakaligo dito madaot ta to ang kuan. Sayang atong Mayra Bulagan. Unsa? Unsa? Wala. Anak ko, kanin sigarilyo gyatag sa papa.